Ayun oh. Wait lang, wait lang. Kala mo gaya pare. Di. Akala. Di da ni oh. Oh. Da. Oh. Da. Oh. Mapuno dati yung ubong ko ah. Oh. Kaya na. Pre. Kay. Nek. Ayun oh. Dadak ko. Yung dalay sa barat. Yung dalay sa barat. Wala na ka lang sa yung tanong. Nyata karga nata. Sa Google Fight. Dapat. Meron pa. Dalawang hagis lang, meron na. Okay na. Madi ah. Panis ka sa pinaka-stand ko. Umalis aksat ko yan ah. Mahalis ka na. Ayun eh, kasi lang. Dapat di makita si palay na dyan lang ay. Wakit. Pagod pala na. Baba na, dumi-dumi na yun. Umalis aksat ko yan. Pagbit. Oh. Dalawang hagis tayo. Dalawang hagis pa lang yan. Oh. Marami naman dito kulay. Ay, sapit na. Hagis lang ha. Kayo, anong ginagawa nyo? Nagkakambal. Nangapa kami ng ano, seafood. Asan? Oh.